Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutan na sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mangasawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka managsuong lalaki ang kamagulangan na minyo og namatay nga way anak. Unya ang ikaduhang igsuon nang asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka managsuon nakapangasawa sa babay ug nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babay maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Sa Hesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babay niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babay nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O gitin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagasaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo, ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo ra gyud nasayod sa umaabot natong kinabuhi. Pero ang iya ladyong giklaro nga mabanhaw gyud ta. Dili gyud ta pabilin diha sa kamatayon, mabanhaw gyud. Pero usahay lang kita dili ta motuo nga mabanhaw ta. Ipangutan ako na imong tupad na mutuo ka nga mabanhaw ka. Ana. Yang resulta harian tas kahadlok, labi na gyud kanang kahadlok nga mamatay. Nya tungod sa atong kahadlok nga mamatay, sige tag kaning tigom gyud kay para dili ta masakit, para dili ta mamatay. Nya sa atong pagsigig tigom, siging kana ganing paningkamot nga dili ta masakit, dili ta mamatay, nag-away na ta, sige na tag-away, hangtod nagsige naggubat ga pinatyanay na. Mo na tungod man as paglikay nga mamatay, nya wa mo tuong mabanhaw, nagpinatyanay na. Nawa pa mahuman ang gubat sa Russia o sa Ukraine hangtod karon, siging pinatyanay. Nya ang mga drug lords pod, mga drug pushers, drug addicts, aron lang yun mabuhi. Wa mamitagaing trabahong tarong, buwa man tayo pangwartahan, aron mabuhi. Himot aning illegal, aron mabuhi. Unyag naay mo palag, patya. Patay na sad. Ang mga gobyerno sad, siya bati na kay nida.
Grabe na kayo ning sindikato, grabe na kayo ning binuang, ato ni silang kuanon, santaon, i-raid ng mga kuan, kanang mga ilang mga negosyo, mga drugs, uban pa, ingon sa tong uban, sige, suway, sa makauna lang, patay sa mga pulis, perting pinatyanay, nga naman, ni araman gud tagahon-ahon aning kalibutana, nya maglagot ta kung tudluan ta unsaon pagbiya dinhi. Labi na sa gitudlo ni Hesus, ingon siya, bulahan mong mga kabos. Nya aron mahimo gyud mong bulahan, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Lipay mo ana. Ambot lang. Sige gani kog masiyar nga mahalin ang tani atong slot. Noon dako-dako naman sa taghalin niabot na mag 11,151 ka slots. Di ba? Pero nangandoy unta ko bisag makaabot lang equivalent sa akong edad. Nya punag duha ka 0 ba. Pila may edad nako karong November 24 ug makaabot ko kay bawo mo. Hala kay bao lagi mo nga research kita mo. 59 ako. Puhon, pila na lang kaadlaw. Pila naman lang. 5 kaadlaw gikan karon 59 ako. Makaabot lang og mga 5,900 ka slots ang atong halin. Awa na, lipay na ko ana. Nya mao na inyong i-birthday gift nako. Paabot to na to 5,900 ang halin. Awa di ba doko-doko na. Dako masagana dapat diri lisod kita 100 gani 5,000 ano. Tana, so good ayog reklamo. Ngano man ang ato manggong tendency is tigom ba? Nya naaman tay og motigom ta naaman tay standard. Tingali na ninyo daghan nakatigom na tingalig mga equivalent sa mga 10,000 ka slots, no? Nanay nakatigom gani tingali og equivalent sa 100,000 ka slots. Pero di ginani mo kuhaan kay ngano man ang imong 100,000 nga slots equivalent ana ba 100,000 ka slots, ang imong target kay 200,000 slots man ang equivalent, di ba? Kanyang pangyuan ti ka o bisag 1,000 lang ka slots mga unsa ka diha wapa magani ni kaabot og 200 imo na nung kuan. Pero gamay ra gud ta nang 1,000 ikumparar sa imong 100,000 ka slots, di ba? Unsa ra gud ang 1,000 ka slots pero di gina nimo kuhaan kay 200,000 baya ang imong sense of security. Di ba? Anha baya ka ma-relax kung moabot kag 200,000 ka slots ang imong matigom, ang imong savings, ang imong salita ka na net worth. Labaw na gyud og imong himuong 1 million ka slots ang imong target. Uy, pader, wa pa ko kaabot og 1 million ka slots. Nako ay taga ilang ta diha og bisag 5,900 daghan na bitaw na imo, abot na bitaw nag 800,000 ka slots ang imong equivalent, tagaay ko na ko 5,900. Ayaw pa dir, uy, kuwangan pa ni. Inigabot na lang anig 1 million ka slots, tagaan ti kag 1 slot. Ano man mo kasabot? Ingon anak kadaw ang kalibutan, pero salamat sa mga manggihatagon sa atong kwenta-kwenta na atas mga 22 or mga butang na to, mga 25,000 katao manggihatago na to dinhi for 3 years. Doon natin namugna ang ingon ani. Pero kung ang kalibutan atong tudluan ani nga maghinatagay ta, di ta mag-inilugay, maghinatagay, mag-sharing out of love, dili ta manag-away, magkinihaay tungod anang bahandi, masuko ang kalibutan kay tawgo nas kalibutan og inhustisya. Kanang pagpanghatag nga di ka mangayog bayad, that is injustice for the worldly people. Mao na bisag imo pa nang ginikanan, ikiha gyud basta dili mo bayad sa utang.
Mao na karon. Bisag imo pa ng igsuon, bunguli gyud basta ilugan kag gamay sa imong kabahinanan. Ana, mao na ang kalibutan. Og mao na gihisgutan tingali sa unang pagbasa ni ay duha ka mga saksi sa Ginoo. Saksi pasabot nagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, gipatay sa kalibutan. Nagbuyod in taon ang ilang lawas. Nalipay ang kalibutan kay para nila gipaanto sila aning duha ka propeta nga faithful sa Ginoo. Ang ako aning interpretasyon, ang ato ning two pillars of the church. Kinsa man? Mo kibaw? Si San Pablo o si San Pedro. Pulos na sila gipatay, pero mga ligo na silang saksi ni Kristo. Si San Pablo o si San Pedro. Nya gipatay sila kay aron mahilom ang ilang sangyaw, di ba? Si San Pablo gasige magsangyaw nga ayaw gid anang kwarta. Si San Pedro sad mao gihapon, ayaw mo pangayog bayad sa inyong pag-alagad. Ana, kinsa bagoy malipay ani? Kamo, ganahan mong musunod sa gisangyaw ni San Pablo o ni San Pedro? Ha? Ilhan mo na. Pero ang resulta, pagpatay na nila tungod kay nagsunod mas Ginoo, nabanhaw, nibangon o nalisang ang kalibutan nga nagtan-aw nilang nibangon, nga naabli ang langit, niingon ang Ginoo sa kadire. O tuan na ron sila dito. Enjoy na kayo. 3 days and a half lang kuno nibango na. Magtanang na mangutanan ako, Pader, kana bang mamatay nga tao pila man gyud kaadlaw nga mobiya na siya dinhi? Nako, wa ko kay bao, pero na sa Bible nga 3 days si Kristo na banhaw. Basig 3 days balik na nasa gibutang sa Bible nga 40 days si Kristo una pa ni sakas langit. 40 days after sa iyang kamatayon, basig 40 days mo balhin na ngadto sa impierno or ngadto sa langit. Wata kay baw, Ginoo rin na ibaw na, pero mabanhaw ra gyud, mabuhi ra gyud. Unya ang nakaapan o ang ikaapan, ang nakalahi kay inig kabanhaw nato, wa na ta magkinahanglan aning mga human and material securities. Kanang pagkaasawa, pagkabana, ato manang security. Madam, ingon nito, kaluoy mga pari, way asawa. Okay, para kung nato, mura ba og kumpleto ang kinabuhi, basta na asawa. Pero pagkadaghang bana nga naibog sa pari, sa hayahayang pader, oy, way asawa. Sus, kapuya ni nga ng asawa. Ay, kang mga bana karon, lipay mo, nga namoy asawa? O nagantos? Wow! Lambot lang ninyo. Nya kamo sang mga asawa, security na ninyo kinabuhi ang inyong bana, secured mo, labi magsige na nagtan-aw dia sa cellphone, secured pa mo o insecure na? Oy, luos lamog pang ukoy-ukoy ana inyong bana kay insecure kay mo. Aw na. So dili na ta magkinahanglan ana matud pa ni Kristo. Ang ato ng security, ang Ginoo na. Siya na atong amahan. Nya kani mga material things, biyaan ni nato tanan. Kakita ana, bisag unsa kadato sa tao, inig kamatay, anha ra gyud siya musod anang iyang lungon. Ang uban gani anha na nang earn. Gamay na lang jud kayo, kugos-kugoso na lang. Oh, ana-anao na lang. Tanawa, lingian na imong tupad. Ingna siya, pauli ra gyud tas lungon. Sige, ingna. Pauli ra gyud tas lungon ani. Or anak bakas earn. Ikaw pili lang ka asa man ka, ato kas lungon o anak kas earn. Ora na itong paulian, dinhis kalibutan. Pero kung magsunod tas Ginoo sa iyang pagtulunan, sama sa mahal nga Birhen Maria, na faithful until the end. Matud pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Faithful until the end, hangtod sa kamatayon. Mao tong duha ka pillars of faith
katong propetang gihisgutan diri sa unang pagbasa, nagpabilin silang ligon hangtod sa kamatayon. Kamo, ligon ka mo. Di mo madaan ang mga marites. Di mo madaan. Nahabit tayo niingon ako, pader, ang akong bana ba, 22 years naman ito sila sa pagka-minyo. Ingon siya, nangabit yun, pader. Nangabit yun, unya. Panagsa na lang mo uli diri. Purti na rabang sa putuna, bisag purti na nakong paubos, pader. Sige na kong dawat niya, pasaylo. Ang batasan, pader, purti lang niya pong rabihan. Nausap gid siya, pader. Nakahuna-huna na lang ko nga mo give up. Hana siya. Di na nako makaya. Kamo, mga asawa, inyong bana murag buutan kay una, human sa mga 30 katuig ninyong minyo, ni kalit lang og tipas tuan na sa silingan. Nya sa puto na kaayo, manapat pagyod. Unsa man, mo give up o muonong? Uy. Og dili man asawa, ala sige aritas bana. Mukalit lang inyong asawa kay bisag murag sikanhan na nagnaom na biyay mo palit og sikanhan. Na magani mo palit og scrap. Na mo palit og scrap, so posible gina nga mahalin na. Simbak ko lang og mahalin. Nya ang inyo pag yung driver mo ay nakahalin. Unsa man? Mo give up o muonong? Sige, tubag mo diya. Ang nindot yun, unongi na. Gamay na lang kayong kuwang. O moabot na mong 30 katuig sa inyong kaminyoon, gamay na lang kuwang. Mga di na nakaabot o mga 20 katuig, patay na na. Unongi lang, unongi. Gamay na lang. Nya, makapahimos dahil ka sa resurrection, the joy, the eternal glory in heaven. Gamay ra kayong pag-antos. Mabita na karon ako din antos-antos mangining sige tagpalit baligya aning slot. Uwaw biya kayo, baga na biya kay kognaw. Uwaw baya nya mingom sang Ginoo nako, gamay na lay kuwang. Layo na kay na nimo mga 20 ka tuig. Human na din aka mamaligya slots. Ana pero ang nakapalit og ikaw nga namaligya kuyog mo diri sa langit. Nindot no? Nang di ko muundang og baligya. Ako man jud kasuhayan ng baligya-baligya. Mauwaw man jud ko anak. Karon ra jud ko nagsigig baligya og slat. Nga perti na gina kong bagaag now para sa Ginoo, para sa simbahan, o para sa ninyo nga doon na mo'y opportunity to share in a godly way sa inyong mga bahandi nga natigom. Di ba? Nindot kay na. Magwa mo na nga lipay. Gina, manindog na lang ta.